the hundredfold, the cross of Jesus Christ in our Asian shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa kaninyo. Karon ang unang Biyernes sa buwan sa Nobyembre, First Friday, atong debosyon sa mahal or balaang kasing-kasing ni Jesus, the Sacred Heart of Jesus. Iampo nato nga ang tibuok kalibutan maghigugmaay ang katawhan niya mahunong naunta pinaagi sa gahom sa tunggugma kining pandemya. Ato sang iampo ang mga taong nahigugma nato dinhi, ang ato mga donors and benefactors nga padayon untang ihatag sa Ginoo kanila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himuha nga kasuluban unta kami sa mga bertod sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma, aron kung mahisama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ginutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdom ko kuna kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudeo. Nagalagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili Hudeo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako o isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo pinaagi kanako aron paggiya sa mga dili Hudeo sa pagsunod sa Dios, pinaagi sa mga pulong o sa mga buhat, sa gahom sa mga ilhanan o mga milagro o sa gahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem paingon sa Ilerico, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita katong wala suginli bahin kaniya ug makasabot
kadtong wala makadungo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga bagong awit kay naghimo siya katingalahang mga buhat ang iyang tuong kamot na kadangat ug kadaugan alang kaniya ang iyang balaang buktun gipadaya. Ibalo sa iyang kaluwasan sa tubangan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang katarung na hinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Padayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Ang tanang kauklanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamu sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluwas nga Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa, iyang gitawag ang pinialan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong pinialan. Busa, nagkanayon sa iyang kaugalingon ang pinialan. Papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot o kanal,
ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton aron kon mapahawaon ako sa akong trabaho. May mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana. Mitubag ang tao, ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat matod sa pinialan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo kabakid nga trigo. Mitubag ang tao, ania ang imong bali, walo ka gatos lang ang isulat, miingon ang pinialan. Ang agalon niining tikasan nga pinialan miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, Kristo. Nakadungog ang agalon nga giusik-usikan ang iyang bahandi. Unya, pag usik-usik niya sa bahandi, taktakon siya siyang agalon, unya, gipangayuan siya husay. Unsa may gibuhat sa sulugoon, nagbag-o o nisamot. Nisamot na ginun siya usik-usik. Iyan na ginhinoong gipang minusan ang mga utang imbis mo makabayad. Iyan na ginhinoong gipang slasan, habit tagtunga, basta daghan sa gislas. Gitiwasan niya usik-usik ang katigayunan, ang bahandi sa iyang agalon. Hinoon, nakadaig ang agalon nga naman kaysa iyang pag-usik-usik ang iyang tumong aron duna siya'y mga higala. Kining tao nga ang huna-huna para ragyod siyang kaugalingon ang mahitabo makaguba sa iyang maayong relasyon sa tuburan sa grasya. Ang tuburan sa grasya adtong maong sulugoon mo ang iyang agalon, kadtoon ta mo iyang ginindot iyang relasyon. Ang iya hinong relasyon, di rin niya ginindot sa iyang mga isig katao ra ba? Usay, ingon ana ra ba ta, ang gahatag na to grasya, ang atog yung tuburan sa grasya, mao ang Ginoo. Niya ang atong buhaton, kasagaran, ang atong hatagan sa atong pagtagad, sa atong pag-alagad, sa atong tanan nga debosyon sa atong kinabuhi, kanaras ang tao nga parihas nato. Niya nga ito rabang gamiton, ang gikan rabas Ginoo, samaan ng gugma. Kanang Sacred Heart, simbolo man sa gugmas Ginoo nato, niya porti man yung higugma nato. Pero kita, mas higugmao nato ang tao nga binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo. Ika mo karon, kisa may inyong mas gihigugma, ang Ginoo o ang tao nga hinimos Ginoo? Kusga? Siguro mo? Og pananglitan, kulatahon kasi imong bana, kada adlaw, punayan kag kulata. Unsa man, buwagan o pakamatian? Buwagan? Oy, daghan kay karon oy, mubuwag. Niya unsa may sogos Ginoo? Pagpakamatay para sa imong gihigugma. Oh, kana
Mo na si Kristo, nahigugma siya nato, nagpakamatay siya para nato. Ana niya, nganong imo mo nang buwagan nga imo makanang higog, magipili mo na nimo, aron imo higugmaon, banago na nimo God. Pagpakulata diya, hangtod ka mamatay. Ayaw pagpakigbuwag. Nga naman, maugo na imong saad. Unya kisa may gasupply nimo anang maong gugma, ang Ginoo. Nya karon imong gamiton para sa imong kaugalingon. Dili na ka maminaw unsa iyang isulti, mawa nang gugmaha. Muna kasagaran sa mga tao nga mibuwag siyang asawa o sa iyang bana, bunga, sa kasuko o kahiubos, wa na gyud magmalipayon sa iyang kinabuhi. Kanunay gidisturbo sa iyang kinabuhi. Dali manluod, dali masuko, dali magdepresyon. Ah, di hinontanan. Nasa ipipila nga, nagpakaaruning nun. Sus, nakalit go, nagyog ko, Father. Ay, sus, okay, nagyog kay ko. Dan ako na ako nag-istoryahe. Unsa ra mangyoy tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga naka-move on? Kung ang imong original nga commitment na padayon nimo, bisan pa man gisakitan ka, bisan pa man gibugatan ka, kanay naka-move on. Pero imong gibilin, imong gitangtang ang yugo, niya gibiyaan nimo, niya ni move on ka, wa ka ka-move on, kaya wa man imong madaya imong karga. Ingo mga Ginoo, asa naman itong gipadaan ako nimo? Where is the load? Where is the responsibility that I entrusted you? Mauni din niyang sulugoon. Iya manggitang-tang ang responsibility nga sulugoon siya. Nagpakaamo naman ni noon siya. Mura naman nunog siya itag-iya. Gibugatan tingito siya nga sigihan siya sogo ba? Nga sigihan siya paluap, sigihan siya pangutanan. Kapoy ba niya? Ana, pare ba ito aning mga lektor, mga sakristan, apil na ning atong singer, sigihan na ko og hatag og mga comment, gikapoy na ni sila tingali. Sa mamundang taan niyo, ay, sa maning pariam, sige mo, kuwan. Wala mo kapuya. Hala no, mas mayo pa dahil mo spari, di ay. Kung di ka kapuyon, or bisag ikapoy ka, madasigon ka muda sa imong karga, sa imong load, sa imong responsibility, kana naka-move on ka. You move on forward. Pero kung imo ginang gitangtang, imo nang iwakli, awa ka ni move on. You, sabay, kung sa may saktong term, ana, you, saan? Wa ka ni move on ni unsa man ka? Sa in English, you defied. Milikay ka. Ming sibat ka. Sa ato ng trabaho, miawl. Ni owl. Absent. Sana? Without leave. No? Without leave. Owl ba? Para na ba mga kana ba mga sundao nga pag-abot sa gubat, iyay, patay tani, sibat tayo. Ah, wala, sibat siya. Patay tani niyang kauban siya, buhi. Eh, dagan man. Huwag manin mo gipadayon. Amo na, wala ka ka-move on. You departed. You sibat. Niya, tago na ni mo move on. Dili, ay. Muna si San Pablo, diri sa atong unang pagbasa, ingon siya, dili baya sayon ang pagsangyaw sa ngalan ni Jesus nganha kaninyo nga dili mga Hudiyo, pero magmaisugon ko nga musangyaw kaninyo. Mura bag iya bang gitigo mangyang kaisog kay sunang ka magsangyaw kani mga tao, ang imong isangyaw ang Ginoo kuno nga nganlag Kristo nga usara sad ka tao nga namatay. Listen ay nya dili ka pat murabag ka na bang langyaw ka diha dapita
niya imo silang sangyawan na tuo mo ani sa kinsa mo na siya usan ikaw diyo siya patyon kanon mo imong nang kaliwat diyo mangka mo nang or Israelita mangka mo nang imo nang gisangyaw unsa imo mingi influence anang iyang batasan di amsad mi among kaugalingong kultura amo nang patyon ti ka mo to majilan ninganhi sa Cebu sangyaw siya bahi Ginoo nga taga ila taga dito ba kita gisangyawan na inidawat na asa ni patay niya patay kis majilan ana niya kamo sugot mo patyon para aning atong gipuy-an nga kanini ang pagtuo sugot mo ay kuno lingi ako no na imong tupad lingi ako ing na sugot ka ing na ay sana ba mong sanong-sanong siya sugot kag patyon para ani muingon na imong tupad mangundang tayo mao nang paana kita pay panhion kita pay kolektahan unya inihuman kita pay patyon pakamatay lang oroy diyan pariya ka total na amsa nimo tanang kolekta oy ako sa nang gibahin ang gamay ana ang gibay anda ko dako di ana ko tingali pero gibahin oy gibahin ana ko na nasa atong simbahan sa atong tubag sa salmo kuyaw kay ni stadan mo ni ang atong makadasig gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas na gahom kini mo yatong isangyaw kini mo yatong puy-an kini mo yatong ipakita nga kaning pagsaksi na ang Ginoo di ay mupadayag sa iyang kaluwasan basta mutuo na taniya kining atong COVID karon maluwas tani basta mutuo ta Ginoo luwas gyud di kita matay pero di ta mutuo sa Ginoo mas mutuo ta sa mga tao patay kita ni ana ba kanarong imong sakit labi na cancer patay gyud ka ana pero mutuo ka Ginoo luwas gyud ka maayo ka unya human, malipay pagyod ka. Ikaw niya pa din, katulaging kusog ang mutuo Ginoo sa manisenteris of the child Jesus. Patay malagi tuberculosis o malagi maayo. Sa may tubag na. Patay. Senteris, naayo na ito. Si San Roque, katong niyang sakit, naayo na siya. Niya, wala ito siya mutuo Ginoo. Niya, tinuod ni na ang iyang makaluwas nga gahom iyang ipadayag basta mutuo ka niya tinuod dili niya anong namatay mo lagi to San Roque patay mo lagi si Teres anaon man ta anaon ta eh kadto lagi si kana si John Paul de Sican patay mo lagi perti maging tambal nila ato patay eh yun saan na pagtubag da akan na kamao mamumutubag unsa may timaan sa kaluwasan kanang buhi ka kanunay buhi ka kanunay si San Roque hangtod karon gasigi paghatag og mga milagro sa ato pa buhi si Saint Therese of the Child Jesus hangtod karon sigi gapughatag og mga milagro sa tibuok kalibutan o kadasig sa katauhan. Sa ato pa, buhi. Si Saint John Paul II, Bishop Chupilo Kamumot, nangamatay tuod sila, pero siging hatag pa karon sa ilang mga grasya. Milagrosong mga grasya. Sa ato pa, buhi. Mao na siya. Ay, kabalaka. Ampu kas Ginoo, Lord, maayon ta ko sa kong sakit. Ang unag yung ayuhon sa Ginoo, ang imong kahadlok sa imong sakit o kamatayon. Muna kining atong orasyo impirata na iningon rin, luwas sami sa among kahadlok sa sakit o sa kamatayon. Kaya ang tinuod natong itawag o sakit, kanag yung kahadlok. Ang pinaka number one na
sakit na angay yung ayuhon kana yung kahadlok. Kay gikan anang maong kahadlok, manggawas ang tanang mga sakit. Oh, kada din ka na-stress ka. Nganong na-stress man ka? Naa kay mga gikahadlokan. Naa kay mga gikabalakan. Nabalaga kang ang imong naong mutiguang. Na-stress na kas imong naong. Nabalaga kang ang imong tuhod di nakasakas hagdanan. Wa na. Na-stress na sad ka. Nabalaga kang amura nag-rise tirasis ang imong kilid. Daghan na kayong bilbil. Gusto na kaato katuko kakula badi. Na-stress na ka. Tanaw-tanaw kas imong bagtak. Uy, daghan na mag-ikbarikos. Uy, na-stress na po ka. Kay gusto ka itong murag yung kandilaon kay kagbagtak. Dili na na pwede. Nagtanaw kas imong bukton. Inigisa ni mo. Anay mga yat-yat diri nga mga kunot-kunot. Uy, na-stress na sad ka. Gusto ka ito yung flawless. Uy, patay ka niya. Ang imo mo na mga kahadlok, naugiroban, ma-stress na, itanaw silang buho, kaya ang punuan, isugo na sa puti, ala, ipakolor na sa kuni, oy, ma-stress, kayo pa ikwarta. May alam pare, dali kayo makapakolor o magpakolor, kaya nga naman, inigdupa, kolikta, color na yun. Kamo, maghuwat pa mamupit sa kinsi, dagandangan pa na matubo niya. Niya, kung mauna lang isa na imo, kahadlok, kahadlok, bisag unsa na lang kahadlok, ma-stress ka, oy. Pero mutuo ka Ginoo, yung Ginoo, do not be afraid. Have faith in me. Lord, niputi akong buhok, ako'y nagbuot. Matuman ang imong pagbuot. Hawa na. Lord, di na ko kasakasagdanan. Siya, sa sunod ana, din adyo kakatikang sa imong higdaanan. Wheelchair, oy. Wheelchair na din. Lord, di na ko kabangon, sakit akong hawak. Kasi ay kabalaka. Kaya sunod na tabunan na ginang naong imo. Wa na'y bangunay. Manar na. Bitaw no? Your will be done. Wala. Huwag tangin mong stress. Di ba? Nigingon sa spari, Lord, wa na'y kulikta. Pamaligyag slat. Ikaw magpamaligya. Lord, why halin? Siya, pasag nila na, maimpirno na sila. Ginayon, manindog na ta. Mga igsoon, misulti si Jesus, pinaagi o mga sambingay, aron mo tuhop sa atong kasing-kasing ang iyang mga pagtulunan. Busa, mudangop kita kaniya uban sa mahigugmaong kasing-kasing o muingon, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa ato mga kaparian, nga dili sila magpanagana sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ug nga mamahimo silang mga maayong magpalantay sa ilang mga panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa mga isangunan sa katungdanang publiko, nga mapatunhay nila ang kaangayan, hospisya, gugma o kalinaw, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang ni Adto nag-anto sa nagalaylayan matang sa sakit, nga matabato na sila ang himpit nga kaayuhan o kaupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton, o gubang hukong sa katilingban, nga matamadong kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalitdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan ng kalibukan, ilagi na sa mga parokya, o atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaong isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa sulubukon sa Dios, Teofilo Camomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa akong mga giplano o ipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami.
Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga paryente o mga higala nga nag-una kanako diha sa pagtuo nga madawat kanina ang ganti nga mao ang kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dawata kining amo mga pag-ampo nga gitubuy diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan sa libok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluloy-on Amahan tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak, uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahong sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya dito sa krus, sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan ining mga tubod sa among kaluwasan, busa uban sa mga santos o mga anghel, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, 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 santos sa Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Kahit ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niiningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamong atanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalaw, si Kristo mabalik nganyo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himo nga kami ang mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, o sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaas lang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ay huma ang ginhari ang kahukan Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaliliin kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaliliin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Magampo kita.
Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, ug maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami sa nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang mga among paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas, o panalipdi usab sila na nag-alima kanila, o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila ang mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, iyampo kami. San Jose, iyampo kami. San Rafael Arcangel, iyampo kami. San Roque, iyampo kami. San Lorenzo Ruiz, iyampo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa na atong nadawat, mao ang Diyos nun nga kalinaw. Niya, mahitabo rani, kung ato giyong gamiton ang tanan atong nadawat sa Ginoo, diha sa pagtuman siyang kabubuton, dili para sa atong kaugalingon. Atong himoon ang pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios o Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming giligon, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maruluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanyo.
O manalangin kanato ang Dios makagahong sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa aton ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katulad at panagdait.